guys, welcome to my vlog, Udong TV. Oh, ang luto naman natin subong naman uhong mushroom in the Philippines. Uhong sa titik. Ning walang halong ka na to? Walang halong. Walang halong chemical, natural. Walang halong chemical. Ang lulutuin natin ang uhong ngayon, gagawin nating kinilaw na Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me, I like a magnet to a knot. Can like a lighthouse from the ocean, I send them on devotion. pag hati-hati ng maliit, ilagyan na naman natin ng mainit na tubig. Yan. Ayan na. Mainit na tubig ang nilagay. Kailangan hindi malamig. Kag pugaan ta ang aton nga mushroom, uhong ta para kay gikuan ta na tubig. Para way nagid siya bala tubig pag ano ta. Ang ato naman nga lamas amo ang kamatis. Kag ang sibuyas. Langgaw nga kailangan ng langgaw nga ning original. Galing gid sang lubi. Katapos ibutang ta ang sibuyas kag ang kamatis. Ara. Tapos lugayon ta danay para mahalo gid sa mga ka-vlogger na nanonood diyan Kag butngan ta sang amo na itsura niya kag butngan ta sang asin. Jutay lang asin. Kag langgaw. Kailangan natural na langgaw, walang halong kimikal Tuba, lagi na sa. Tuba. Kag lugayon taliwat mga nanonood dyan. Mga kalod. Mga kaludi, mga kaudong. Lugayon tataman para ang langgaw bla mahalo gid sa uhong. Tangan tasang katumbal nga kuritot. Ang kuritot nga katumbal gid mga kaudong mga kuritot nga katumbal. Ang Bisaya nga katumbal gaon ta sa higad para ang kahang ya masulupsup gid mga kaudong. Ayan na. Kahit hindi luto yan, kalagpok yapong kahang na kay Bisaya nga katumbal mong kahang. Ang kuritot nga katumbal bla. Tapos lugayon to naman liwat mga kaudong, lugayon to man liwat. Para ang katumbal man masamo gid tanan. Ayun na. So, tapos na ang amin nga finished product nga kinilaw. Tingnan yung mga odong. Tingnan natin kung masarap o hindi. Hindi, masarap. Wala na yun Nami Kalagpok namin yun lang. Yan. Ayos! Fools like them, they suss me out and then they ghost.
night.